Sa Escalante City, usa ka motorsiklo mibunggo sa likod nga bahin sa giparada nga wing van sa taknang alas 5:30 sa hapon, Mayo 28, 2023. Base sa report, ang suspitsado nagabiyahe gikan sa amihanan pangadto sa habagatan nga direksyon. Sa dihang miabot sa tungason nga bahin sa highway nga kung sa diin nahitabo ang aksidente, ang suspitsado nga ga-drive sa motorsiklo na bunggo sa likod nga bahin sa biktima nga wing van truck nga gaparada sa tuo nga bahin sa dalan. Ang suspitsado nga si James D. Flor E. Espilita, 20 anyos, lalaki, soltero o residente sa Purok Antipulo, Barangay Balintawak, Escalante City, Negros Occidental. Nakaangkon kini og daghang samad sa nagkalain-laing bahin o parte sa iyang lawas nga mo'y hinungdan sa hinanaling kamatayon. Ang patayng lawas gidala sa usa ka funeral homes sa iyang pamilya. Para sa Happy Patrol 11:25 Morning Edition, ini si kahaping Joey Lungakit sa Northern Negros, DYAG Happy Radio.